Usa ka 28 anyos nga babae nakaplagang patay sa usa ka sagingan sa barangay Dacudaw, Davao City adlaw Miyerkules. Alas 8 sa buntag dihang nakaplagan ang patayng lawas sa maong babae nga gitabunan na og laya nga dahon sa saging sa usa ka sagingan sa Purok Size, Barangay Dacudaw, Kalinan, Davao City. Sumala sa investigasyon sa Kalinan Police. Alas 12:30 sa kadlawon dihang na-report nga missing ang biktima nga usa ka 28 anyos ka babaeng architect. Nakatext pa kuno kini sa iyahang gidikanan nga pauli na. Nakasakay na sa pedicab ug ana-ana sa ilahang kanto sa Kalinan poblasyon. Apan wala kini makaabot sa ilahang balay, butang nga gikabalaka sa magbanay. Kinaugmaan, napalga na ang patayng lawas niini sa laing barangay. Isugyot sa kapulisan ngadto sa pamilya ang pagpailawom sa autopsy sa patayng lawas aron masuta kung gilugos ba kini o wala. So ginakuan pa nato ang investigation karon kung unsa ang cause of death ug kung na-rape ba kay initially na may sini na ang victim na maapan ang iyang t-shirt nakasaka and then ang iyang panty ug pantalon nakababa.